So makausap pa, good morning sa tanan mo igsoon o happy Gender Justice Sunday sa tanan. Diha sa pagtuon sa theology, dunay subject nga gitawag og feminist theology. Usa ni siya ka SEM nimo nga enrollan. Kining feminist theology kuno namugna ni siya tungod sa mga kababayin-an nga mga theologians. Sila Rosemary Ruther, no? Search na sa Google aron makailam. Sila Elizabeth Firenza. Ug doon na pa yung mga Latin Americans nga mga theologians mahitungod ini feminist theology. They are both vocal to break the patriarchal culture, especially interpretation of the Bible. Gusto nilang mahitabo nga ang feminist, ang maong pagtuo, mamahimong maikinabuhi sa mga nagtuo ni Jesus. Usa ka pag-ila sa Dios nga ang Dios naghatag og importansya diha sa tingog sa kababayen-an o sa tanang mga tao nga way tingog ug dili paminawon publicly. Kini nga theology gustong ipakita niini nga ang tanang tao bisan unsa ang kasarian dinhi sa kalibutan parihas nga makaangkon og respeto. Way ubos, way labaw, way dominante ug way mo dominate. Sa laing bahin, doon ako'y subject nga appeal siya sa systematic theology, kanang gitawag og eschatology. No, kauban na siya sa Trinity, ecclesiology, no, about sa church and God. Eschatology, usa kini kapag tuo, ingon nga vision or handuraw sa katapusang mga adlaw nga ang Dios magahiusa sa tanang tao sa iyang presensya equally. Walay lalaki, way babae, way Hudiyo ug dili Hudiyo, pareho nga makaangkon og kalipay. Naa ang panaghiusa, uban ang pagdawat sa matag usa nga bisan unsa pa man ang background o status, usa siya kaanak sa Ginoo. Mao nga sa atong pagsaulog sa Gender Justice Sunday, kining duha ka theology mao'y nahimong foundation ingon nga mausab kini ang gitudlo sa atong ebanghelyo. Nga mamahimo kining makahatag og bag-ong panglantaw kanato gikan sa atong kultura o mga practices nga nakakandado na sa atong kasing-kasing. Nakakandado na sa atong hunahuna nga murag lisod na kining maabli. Apan tungod sa atong ebanghelyo karon, mao kini ang magdala og magagiya kanato sa usa ka pagtuo nga ang Dios duna di ay malumong kasing-kasing sama sa usa ka kasing-kasing sa babae. Mao nga una, diha sa Dios, makaingon ta nga walay bili ang ato ang pagkababae o pagkalalaki. Ang kasarian, dili makahatag og babag sa atong Kristohanong panaghiusa. But yes, no, scientifically, no, di magita mahimong mga anak kunwa ang mga babae ug lalaki. Apan kini nga punto, walay bili ang kasarian. Kana bang gup-o na to ang una-una nga nakababag sa atong kasing-kasing nga motratar og patas diha sa usag-usa. As what Paul says in Galatians chapter 3 verse 28, there is neither Jew nor Gentile, neither slave nor free, nor is there male and female. You are all one in Christ Jesus. Ano nakaingon si Paul niini? No? Tungod sa ilaang panahon, grabe ka dominante ang mga Hudiyo sa ilaang society o sa ilaang religion. Even sa ilang mga kultura, ang mga lalaki mauusap ang dominante. Kanabang ang lalaki mo'y gitawag as standard, as higher sa pamilya. Kaya gitawag magpadre di pamilya.
Di na pwede og madre di pamilya, di na pwede. Gitawag kini og patriarchal culture. Nagpakita nga walay value ang mga babae. Lakip na ang mga tao nga katabang, no? Ang kanang ilaang tao nga ilang katabang sa atong panahon karon helper, murag social paminahon, pero sa ila ang panahon ulipon. Paliton ang usa ka tawo, patrabahoon, way pake og kapuyon kag dili. Wa na kay sweldo. Sumaw na ang kultura. Halos kayuon ang kahago sa tao. Nakita ni Paul nga bisan ang maong iglesia sa Galacia, bisan og nagsunod sila sa pagtuo ni Jesus, apan dili makita si Jesus sa ilang kinabuhi tungod kay naa kanila ang nakagamot nga unahuna og dominante nga kultura nga dunay dominahan ug duna poy dominante. Ug nasayod kita nga rejection, discrimination, and disrespect to others are against to the will of God. Dili gusto ang Ginoo nga kung unsay naandan mao'y ipadayon bisan sayop kini atubangan kaniya. Kung moingon ta nga mas maayo ang lalaki nga pagkalalaki, kusgan, di masakitan, di daling muhilak, dayon, di ta itong babae kay dali rang mag-uol, dali rang muhilak ang babae. Tuo mo na? Dahil moingon sila nga, arang-arang ra po ning lalaki o mo'y mga bet, kay laki man. Kining babae, lain kaayo. Buyag, asa makakaingon nga maayo ang mga bet. Maayo ang daghang uyab. No? Kung si Hope, tinambakan pa, haler. No? If dunay makakita og dili maayong pareho nga identity, automatic, mabutang sa una-una nga lahi sila. No? Ug nuno tayo makita nga mga dili pareha na to og na gender, murag maglahi sila dapita, murag lahi ni. Ug base ni Paul, kanang kasarian, ug unsa ang atong kaliwat, ug unsa atong status, dili kini makahatag og babag diha sa panaghiusa ni Kristo. Kaya ang ebanghelyo, ang grasya o panalangin sa Dios, wala gipili or walay pili. Atong una-hunaon, ang babae, ang lalaki, kung unsa pa man ang naa sa usa ka tawo hinaot, dili nato sila mapadaplin. Dili nato sila ma-discriminate. Dili kita ang hinungdan nga naa exploitation. Dili kita ang hinungdan nga mo disrespect and conflict tungod kay ang Dios pinaagi ni Kristo dili uyon ni ana nga maong pinuhatan ug maong panguna-una. Kay ang Kristo nga gipadayag diha sa Biblia and even ni Apostle Paul, dili Ginoo nga dominante, kun dili usa ka Dios nga matinud-anon, motherly heart, no? Kanang naay kasing-kasing nga humok ra kaayo. Dunay malumong kasing-kasing ug kanunay nagapangita ni adtong mga tao nga nanginahanglan sa iyang presensya spiritually. Og mo resulta niya na ang ikaduha nga punto nga gidawat sa Dios ang matag usa aron iyang ayuhon. Kung may tag-ayuhon, meaning dunay something nga naguba sa usa ka tawo. Kitang tanan, no, giila nga mga makasasala bisan pa og present ka every Sunday. Bisan pa og di ka mosimba, giila gihapon ta nga dili hingpit sa iyaang atubangan, no? Sa lain term, makasasala kita. Babae ug lalaki, bisan unsa man ang pagkatao, dili kita hingpit atubangan sa Dios. Sama kita sa tubang panahon ni Jesus nga dihay usa ka babae nga nanapaw. Dayon ang ilaang kuan batuon gyud hangtod nga mamatay. Mo to nga sige. Kinsa tong mga perpekto diha, kinsa tong mga way sala moy mo unang bato sa babae hangtod siya nga mamatay, no? Si Jesus sa ato apod nga kuan gibasa karon. Si Jesus nakigsulti sa babae nga Samarianhon. Nahibalo naman taon sa ang relasyon sa Hudiyo ug sa Samarianhon nga wa gina sila giila nga apil sa ila ang hiniusa, no, kining Samarianhon. Ilabi na kining bayi nga nakabana og pila to kabuk bana niya? 5, nay kana iyang bana nga giipon sa karon di pa gyud tinuod niya nga bana. Usa may atong tawag na maayo nga babae, maayong ehemplo nga babae, no? Pasabot nga
gibuak, no? Gibuak ni Jesus, gibuak ni Jesus ang kultura, pinaagi sa iyang pakigsulti o paghatag ng maayong mensahe alang sa kaluwasan sa mga babae. Meaning to say, gibuak niya ang kultura nga nakahatag og dili maayo. Nagpakita kini mga igsoon nga matuod nga ang Dios mianhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala. Kailan mo ni pura Luca Viga? Nailhan siya nga dili maayong ehemplo nga tao diha sa kalibutan sa mga Kristohanon. Tungod kay kailan mo no nakahimo siya atong Ama Namin prayer in the expression of as a gay, no? Or bayot, no? Bayot, literally ni si kuan mo man ato ang tawag nila. Apan karon, mag-uhay lang ning buto na po ng isyo. Usa ka picture diha sa social media, diha sa usa ka lamisa na nag-celebrate og Eucharistia or Holy Communion, nga naghawid ba to siya sa elements o ang iyang gisuot dili susama ka nato. Mao naman dili susama nato mura og lahi sila. Mao naman ang sa to kultura dayon. Dunay daghang nagbash, dunay trash talks, daghang mga comments gikan sa mga relihiyon sa ato ang nasod sa Pilipinas, mga hipokrito o mga piling perpekto nga mga tao. Kung atong tanawon ang konteksto, ang maong pagsimba gihimo sa kasimbahan sa Metropolitan Community Churches. Open table for everyone in celebration of Pride and Freedom Sunday. So, karon lang nga bulan. O dili kato pag-atake. O dili kato pagguba sa tanang Kristohanong simbahan nga dunay Catholic tradisyon sama kanato. Gusto lang sa maong simbahan nga ipadayag ang mensahe nga bisan kinsa ang nanginahanglan spiritually sama sa usa ka babaeng Samaranhon, bisan pag giunsa siya paghusga sa mga tao, si Jesus miduol og nakig-istorya aron ayuhon ang mga babae. Si Jesus andam nga naminaw kaniya ug bisan giila siya nga dili mayong himplo nga babae, apan gihatagan siya og respeto, dignidad o gitagaan og pagtulunan. Mga igsoon, diha sa atong atubangan sa Ginoo, ang matag usa lalaki o babae o unsa man ang atong identity, walay labaw, walay superiority. Ang gingharian sa Dios kanunay nag-aable sa tanang klase sa tao tungod kay ang matag usa bisan og lain-lain o kasarian apan pareho nga nanginahanglan sa buhing presensya sa Dios. O pareho usab nga mga pinalanggang mga anak sa Dios. Sa unsay atong makita sa uban gamit ang atong kaugalingong mata, kaugalingong kasing-kasing, kaugalingong practices o kaugalingong standards, dili tana mo nagsilbing konklusyon sa unsay tinuod at tubangan sa Dios. Kay kung ang pagtulunan sa Dios mao ay atong basihan, di ta makaingon nga ang babae o lalaki lamang mo pinaka-good example sa iyang atubangan. Ang atong timan-an nga walay ni usa nga anak sa Dios pwedeng mo judge sa ngalan sa atong Ginoo. Mao hinungdan nga ang atong council kinahanglan nga balanse. Dunay babae, dunay lalaki. Ngayon, pastor nga, laki bay, napoy bayot, napoy tumboy. No? Why problema sa ato ha? It's okay. Tungod kay kitang tanan, dili hingpit siyang atubangan kung nanginhanglan kita o buhing presensya. Katapusan, Kristohanong panaghiusa, dapat naa ang atong pagkamagindanawaton. Mo embrace ta, open-minded ta sa mga panahon karon nga dunay daghang kay kabaguhan. Tungod na sa mga scientific nga mga gipang research o gipang tun-an sa tuang mga kaigsuonan nato. Tungod kay mao man ni, no, ang panaghiusa o pangdawat nato sa matag usa, mao ni ang refleksyon sa atong Ginoo nga ang Ginoo nagadawat bisan kinsa ang nanginahanglan. Gitawag kini nato og katong giingon nato ganina eschatology. Mao ni ang atong vision sa simbahan. Usa ka pag-ampo nga unta
mahiusa kitang tanan. No, mao ni ang pagampo ni Jesus. Sa atong panahon karon hinaot nga moabot na kita sa punto nga ang atong kasarian dili na mamahimong babag sa atong panaghiusa. Kung unsay mga naandan nato nga paglantaw kaniadto nga nagahatag og exploitation sa uban, nagahatag og disrespect, kinahanglan bukon og gubon og putlo na kana nga mao kultura. Wala untay mahitabo nga kung unsay naandan nga sayop ato na lang ipadayon. Kay diha sa ministeryo mahitungod sa gingharian sa Dios, si Jesus nagaabli og bag-ong pamatasan. Ang Dios nagadawat sa tanang klase nga pagkatao. Gitawag kini og discipleship. Ni bisan kinsa mamahimong disipulo ug sumusunod ni Jesus Christ. Ang discipleship walay requirements nga kinahanglan lalaki o babae. Even si Maria Magdalena nga maoy unang nakakita nga mahitungod sa resurrection about Jesus. Gilabel siya as disciple bisan sa iyang pagkababay. Mga sa balaang kasulatan nga atong gibasa, nakita nato nga si Jesus nagtudlo o pagtulunan sa usa ka babaeng si Marianhon aron mosunod kaniya. Nagapakita kini nga gibungkag ni Jesus ang dakong discrimination nga naandan sa ilaang nasod. Nagpadayag siya nga ang tingog sa kababayen-an kinahanglan paminawon diha sa publiko. Nagpakita kini nga ang gingharian sa Dios usa ka komunidad diin ang matag usa adunay dignidad, ginadawat equally. Mausab kini ang gipaabot ni Apostol Pablo nga diha sa atubangan ni Kristo wala na tao nga adunay espesyal nga privilege o wala tao nga pagatawgong ubos o ultimo. Ang grasya sa Dios subject nga gihatag nga walay pili sa bisan unsa ang kasarian, unsa ang kaliwat ug unsa man ang status sa kinabuhian even sa atuang unsay ranggo. Kitang tanan, lalaki man o babae, adunahan o pobre, pareho nga gitawag ngadto sa paghinulsol o pagpag-o sa kinabuhi. Sa ato pa, wadon sa Kristohanong panaghiusa ang stereotyping nga magahatag kini og discrimination. Ang pinaka-importante sa tanan diha sa atong pagkakristohanon nga gina-celebrate nato ang matag kaugalingon, matag kakayahan, ginatuuhan nato nga ang usa adunay kaugalingon, lahi-lahi nga abilidad sa paghimo unsay ikalambo sa panaghiusa sa Kristohanon. Mao nga pagkadud-o nato ang pagrespeto ngadto sa uban. Paminawon ang ilang opinyon kay niini nagsimbolo kana nga ang gingharian sa Dios ato gyud nga gipadayag ug gisangyaw alang sa tanan nga walay pili. Mao nga ang Gender Justice Sunday mao kini ang pagtubag sa tawag sa Dios nga ang tanang tao ang ngayan nga respetuan tungod kay doon na kita'y nindot ng mga kakayahan o purposes. Hunungo na, gubo na, o bungkago na to ang mga sayop nga naandan sukad sa una. Nga atong nabutang sa unahuna o dawato na to nga ang labing kamatuoran nga kitang tanan, gihimo sama sa dagway sa Dios. Parehong giluwas ni Kristo o parehong gitawag sa bagong kinabuhi. Ug naa ang pagtahod, pagrespeto, ibisan kinsa ang atong maatubang ug mahinaguan diha sa mga kadalanan. Sa ngalan ni Samahan sa Anak ug Espiritu Santo. Amen.